Maayong gabi, idi ako sa ilahan ni Lilin. Si Utik Dani nagtabang-tabang para sa panihapon. Hi guys. Nya si Lilin Dani. Tutag panihapon. Busy si Lilin. Gisugo man mo si Iba o si Lang Lang. Oo. Ni wala pa man lagi. Maliit. Ade ka to sila. Sa taraw. Gisugo kag Palit sa kuan. Kana ang unsa to alin? Wallpaper? paper plate. Paper plate. Mag-adto sa ako sa bukid, Lin. Loading kayo. Tanawon lang niya. Ha? Oh, ako sa chatan si Iba ug si Lang Lang. Nya naa ni si Mr. Gingayan. Hi guys. Karon pa sad ni sila nakaabot. Nya si Bossing Ala naa ni naghiwa-hiwa na sad siya sa iyang recipe kung baon siguro na niya. Nya si Mama nakaabot na si Mama pod gikan sa bukid. Nasa dani si Maring Inday nagsuri sa iyang business administrasyon nga mga bag. Di ara nabudol ko niya. Maring pangas ako Maring. Nana diri ang mga bata. Sila mga bata nana dani. Pita. Ha? Agasa naman ka? Agpangas. Di ba ka pandisco? Si Mother Earth Dani. Saba? Ang sakit ng udugan, di kinainom. Jesus, Ginoo ko. Ayaw mo pa sali inom-inom. Magkainom sa isa kasi manak. Kaisa. Agpangas na kulang. Ha? Uy, agpangas na ko. Kamo? Ino na mo? Wata ko, kay upload sa ko na, ha? Dili ka ma-upload din. Loading kayo, Ginoo ko. Ganina ra. Nya, 2% pa. Ha? Tunga sa pud ni. Ikaw ra mo diri na. Ang lagi. Amo! Ha? Asa mo yung tagbuin ninyo? Amo! Manigikan di ay naaturo sa kayati gid siya. Haman ninyo na kaplagan. Dili, nagato mo gusto dito lapid di ba? Dito dili ra Yawa unya. Umusta ba hindi niya ba? Sama ka na. Ano dito? Kuan na sa tingong lulo. Daan! Atar sa balik. Kanan. Kanan sa balik. Iyo ra tago. Ay, bana-bana pa sa ako. Nagkaroon na ni Oscar mo gani nay. Nagtugtong sa rin ko. Suyo ako na kopi o, kilopi mo yun. Ako to natungguan driver ko. JJ. Luang may Naaman. Anya pa lang yung tingin ha? Tugbong ko na siya kay parisan tambal. Huwag kang kabalik. Nagisakyan po siya pagpangas ba sa makuha. Ayun man siya nga. Balikan tara ka. Sige, i-plaster na kay para kuan mapalo na. Kulangan pa o saktuhan na lang? Kulangan. Ay, ate mo naman di mo. Kusing! Ate ni mo sing mo. Tagay ba, tagay. Sa kanin mo to. Dili. Sama. Sige na, isunod na kay para maplaster. Ayaw na tulad to kay para makuan. Sinula dito. Patay ka karon dati. Napay akong bisita. Kani? Hindi, ikot sa diyo. Amo yaton. Napay akong bisita. Siguro siguro na gida. Nalala. Nalala. Kanila dito sa lolo. No, ito ba? Apot sa dito sa nga. Pero tawag ka? Pero may uparta. Nare kanta. Inong tayo Diyos, yung kapit ni Diyos. Nare kanta. Oh, nare. Naawa di ko kanta. Inong tayo kapit ni Diyos, yung nga. Ang yan na paglisa nga. Dua tabilyan. Sige tatay ko nga. Nakasiyat. Hindi ka siya tuwa. Kaya di ko kamao, ikaw ubog. Dugay kita maghuman. Maya, nakasiyat lang. Di ba nakasiyat baka sa bula? Oh. Kaya guna ang pangas ako ha. Maya. Ang huwata sa dinil kay panyapon kay balik naman ko kay upload ko. Ang balik lagi ko, ang balik ko. Dala ba gusto ka mo? Ako ni ko ang bulingon. Imo ning mga. Uli ko, uban ko. Kapo amay si Iba. Humga si Pamo. Okay na sa imo. Mao gani. Si Ina, makainom lagi ta, makainom sa tiyan di butang ha, dili sa ulo ha. Nakainom na tiyan ki. Pato ko sa Sige, mga dito na i-plaster na natin mo para. Dili. Magka-okay na. Napay ako mga barkada gyapon. Ano ba madam sulod madam? Madam. Sulod madam. Dala lang. Amang taho. Dato sulod ba sulod dato ha?
Oy, Irmon. Nako ni kwarta. Pa, ang kwarta nimo pa ititid na ihatag ni Basig Irmon. mawala ba? Basig Lagi. Basig mawala man yun siya nga. Mon, ano na mon? Pa ihatag na nila pa. Naya kwarta dia para masipti. Una na siya gina kwarta pala kaw din na siya. Hoy. Una na una buo. Mag-upload ko, ag-upload lagi ko. Kasi mag-good Wala siya pa ba? i-upload. Hulog. Ko ato nilin ka. Basta kaya Wata ko, balik lagi ko. Balik ko. Panyapon gani una da. Nabuka. Bayan naman ugma kay ano mga bata. Ay sus, wata. Paglakaw nang hinuon ka mo. Muna. Oy! ang kwarta na. Ato mo dito nililin ka. Paano si lilin dito? Kumalang may tabang. Bayan nag-represent ko ano. Paano sa ako? Masiguro di ang upload ko, loading kay dini. Dagan na ba kinagamit sa wifi yo? Dali naman ni apag ma-kuha dito, ma-upload. Sige na, ha? Dili na mo. Kau ato mo ito ka, sulod mo ka. Dili ka bagti takbagti. Hala ka pag siya mo wala dili kabila. Sige na, agarin ako, ha? Agbalik ra ko. Lagi. Kana bagi pag kabuang man ni mga gi. Ikaw mo kan rente na. Uli ka di uli pud ni apil. Ato sa lagi mo dito kay naaman na panyapon una. Panyapon Gusto una. naman mi kada kauna kada tagina. Ah, ka. Nadiya ta mag-upload para watay income nan. Bayan sa mi uban nimo. Uban mo dito sa balay. Payag. Amo to pang pagkaon na boy. Oh, uban mo sa payag. Kayo to pala. Lakan ako, naman sa dimersi dini. Asa na mo dito? Agpangas ko kay loading kay dini, upload ko sa bukid. Sa mga wifi nila pa sila pa pang wifi pa upsa lahat di maka-upload ka. Ha? Diba upsa sila lahat di maka. Pasagdi nga na sila Dili diyan. bitaw sa mga bigat sa sisa ka nang wala dili na limited na wala na. Sige na, kikarin ako. Ha? Limited na wala na. Oh, lakaw na. Dili na lagi makakulit lagi, loading kay lagi. Ayo. Yaya. Panihapon na. Di ami diri sa ilahan ni Maring Inday. I-try na mo diri pag-upload kay grabe kaay ka-loading dito sa ilahan ni Lilin. Mas maayo diri sa ilahan ni Maring Inday kay walay ni gamit kaayo. Kay nga no si Iba og si Langlang, dili man sila mosugot nga mopangas ko. Mao nang diri lang sa ako mag-upload sa ilahan ni Maring Inday. I-try na ako diri kung kusog ang internet connection din. Nag-iwan si Lilin nga dito panyapon. Oh, daghan do ka mo pang panapon ka. Tapos. Ito na lang best signal lang ba? Ako na pud dili. Wala sa ko ano ni? Uy pa. Ako sa kasi nag-dik sa mga bata ito. Lo, dapat unta dadto inyo tong gipaluap kay ngano, ang uban magudad to cash. Kung saan may Diba? paluap na itong giatay nga may mantukang tukloon itong ngutang wa na maya. Lagi siya to. Sige, yaya ka na yaya ko. Dali ra mo wa inyo ba dali? Oh, dani rami kay ku anak kanang Nabahala mo din. amo sa ni-upload. Ato rami dadto. Kaw aton mo dito kaw. Dali rin ko dinhi. Nanayati na gid. Sige na lang. Kaw uban mo ni yaya kaw. Kaw mo nagtati. Nabuang na. Wala na ma, aya. Ha? Tao na kay tao. Kinsa man na sila nga tao man ta. A few moments later. Gilard, ari na mi Gilard. Dai, bye-bye. Naman di atong bisita dani di ay. Ari si busing dani may gabi eh. May gabi eh. Agpamista ko dito sa inyo. Aman mo yan. Nayawa ni. Dia karon ini. Enggak, pasti kalian dalaga. Agay ni kayo blooming kayo. Nag-blooming kayo. Ha? Panyapon ba? Panyapon. Lupit ta. Lupit ta.
Kapir! Naagi kay utang. Ayaw dia kay nakay utang nako. Ikaw kita kaingon. Ikaw kita kaingon. Iyo pa ganyan nga. Ya okay ra. Okay naman. Bukan man din. Nako. Huloy. Huloy simbakan ta biya. Ay kayo. Jawa na mo media. Ala nga yata ko. Ay saray maling, ay saray. Ika, mana istorya na mo. Na istorya. Laban niya punta guys kay timing Sa inyo video no wa nagtabahan. Dito, maring dito ko nag-upload sa inyo. Loading gyapon kaayo. Gani, loading. Ay sige na. Karon na niya po ni. Dili loading. Ay dana salin kay ako sa ni ko ano lang kuan internet kay. Grabe ka loading kaayo. Mani hapon. Pagkapon gini pista gini. Mareng. Pista oh. Mareng, kilig na kayo no. Ha? Ang imong kagwapa ug akong kagwapa maura. Ingon na to ba siyang kulagkis? Maunang wa gyud nagmahay. Wala. Kay buskag kid siya. Si mama ni mo. Oy. Si mama ni mo. Kes ako na busin kes. Wala yung kumbaga. Apa sih? Wa man mo ba na sinday? Ha? Ay lain di mo di. Ito ikan baka pa naman taon. Lain di mo di ay. Mura ba? Mura man kiring lao na. Ikaw na diha. Ingon na sinong Nandanin mo kasi unya ka nagsubukan. Asa ina. Di masama pa doon kay kadlaw mo nga na siya. Video ang among pon. Gado. Kasi wala nga. Ayo ada, cek. Ila ka video isa, duha, tulo, upat. Ang amo ang mama ni mo wala. Upat ka na ka video. Ang amo yung mama ni mo wala. Na. Video lagi na. Di video mo rin. Oh, Si agling ko di ko sa bangko kay. Klaro. Alam mo face to face guys. Si ang kamot ni mo maiubos. Nahuman na may kaon dito sa ilahan ni Lilin. Naganhami diri sa ubos kay grabe kaluding kaayo dito sa ilahan ni Lilin ang wifi nila dito. Maunang diri mi magpadayon pag-upload diri sa tindahan ni Madam kay naamay hulog-hulog dani nga wifi nya. Si ibaw silang lang wala pa sila ni uli. Hulat-hulat sad sila sa ako nya pagkahumanda ni karon pag-upload, pangas na dahil mi sa bukid. Ambot nilang lang og niiba kung mag-disco ba sila. Ay, muuli na sila kay napakuno dito ilaha uyab nagulat. Saman, pandisco ta, dili. Na, kawasa nina. Kani di ay hapit lang ta dito. Nya, saya lang ta sa tunga, di pagkahuman, diretso na din ta bukid. Ha? Ay, tiba na sa tunga tiga ikaw ba kay mura ba sa ka ato sa diskon kay ganti ka ukal na yun. Unsa? O baka sulod ka sa diskon na ka ukal. Asa di ka ukal ngano apaka ingon ka mga dili ka ukal. Magkuan gani din ba? Dahil bala bira ni mga ti aliti. Nyaon nya. Ti pare sa ti. Mamandis ko ayo. Gani. Nga lisod pud og dili nato parisan nato kadyot. Kadyot to, painumaon na pag kari na pag kauli. Yabi ka ramo iti. Ha? Uli ito ka tayo. Kasi nagkatunggi kumpra ni Mario nga 10,000 ang kantidad. Nawan na ito dito. Uli na ta diretso. Sige, uli na mi diretso guys. Di na lang mi mag-disco kay ambot danin ko. May plano. Murag wala man say gana da. I-disco da. Murag lahira karon nga murag agkatigwang nako. Murag lami na nga katulugan na lang sa balay kung naay kuan. So karon
Diretso nami sa bukid, di na lang mi mandisco no. Sige na. Naa sila ni? Yang ha? Itong nanganak. Yang ibo? Usrikul. Lantaw na sila sa kuwan diya. Ang bahuta sa si lang. Agarit no, nanahik ka nag-shop ka dito nga malaamin diri ma. Adabit naa sa Kabulakan. Siyang naglakawa Oo. ng bata niya. Dili ni, si. Nah, diatot ka ni. O sige, hapit lang ta diskuhan. Manaya na lang sa ta dito. Iba, ay lang. Ako anong baboy na baboy yung mga bata ito. Naimpas ang baboy. Sige, tara na. Uli na ta. Grabe ka, yamog kaayo ang dalan. Nagkapita-pita ang akong tiil, oh. Among Daniela, hugas ata sa atong tiil. Okay. Gano'n na di mo mag-ipikasin? Haplas ang tiyan, kaya nga naman. Lagi. Diyan ako diri sa balay, silang lang og si Eva naguli na pudsad sila sa ilaha. Murag walay gana man disco maunang matulog tag sayo. The next day. Paingon ko karon mamista, kauban na pud nako si Lang daw si Eva. I-try na mo mamista dito sa igsuon ni Madam Joy Joy. Ni chat ko ni Madam Joy Joy, nag-ingon ko nga asa ka. Nag-reply siya, ingon siya nga tuwa siya sa iyang igsuon nga si Ayang dito sa Kabulakan. I-try na mo karon dito kung makakaon mi. Pero kung dili mi makakaon, lahos mi dito sa ilaha ni Lilin. Abangan ninyo guys ang ganap sa among pagpamista karon adlaw. Diyan na sila lang. Ay, ato sa Kabulakan na miss kami. Nakita namin din paingon namin karon dito sa ilahan ni Yayang. Gisinggitan ta ko ninyo. Wala, tabo ba dang? Buang. Gisinggitan kayon ta ko ninyo. Gitog do. Kinsa man ni magisakyan di ay? Guys, sikon kami tabuloy, kami tulo. Ban. Tulo ba di ay? Wa man mi Sa kita. ibong, tabuan mo sa ibong. Sige na, dato ka. Ako rin. Dani ra okay. Abot na. Abot na diri. Abot na taas. Sinter. Ay basaan ko na lingkuranan. Ay, kurang normal naman na kay washing dia. Di bangka da ka. Masarami. Angel. Pulugi sa ko lang. Ay ba? Kalay kay Kadagkal ba kayo? ato mi kami apas ni karo bang ito mi ato. Wa man dilili nagasto da. Nakita ko sa loya to mag-vlog nimo. Ay, ate Lilin nakita ko sa loya. Aw basin. Hi, guys. Nangahubog na buntag pa. Wa man diri pista nga na. Muntagan mi mami. Amo na mi tagabiin. Nandit ko mo wala. Disco, labunjut ni kini mami. Ah dito may labon. Kakao mo litson. Wala pa, karon pa. Karon pa litson. Ha? So na to lagi nila. Ako ni mami, ako ni mami. Ay, pagparas mo ni mami ab. Balas. Bukdo ka na kay ano magabasa maintenance basta may paggalam. Si Kwan, unta gigalan sir ngari si Mario. Jesus gulo. Si Paong ano. Anong gisumbag man si Dodo ni Kwan ni Ryan. Ni sala. Ako digbason gid ako sila. Mama. Away kangabuang dag. Tara lagi dato. Ya hati. Ang atong mga istoryahan dani aga nga takda na. Unsa kung mata mga unsa? Masala ila ko, masala di sa guro kay wala lagi sa way kurente. Ano putol mo? Dili. Ato ba? Unsa maingon? Dili. Putol mo? Dili. Unta. So karon guys, i-try na mo diri mamista kung naabay tao. Ana piti. Kabulakan bali dili man kabulakan. Ilan istorya na diha da? Saro ila balay ti. Ha? Pag to sila lang ila balay gani. Mangayo gani ta. Kay basig nag
Sirado na sila pultahan. Nagadisturbo ka man dati. Ha? Disturbo man kadiya nga. Pista gani karon da. Wa man na sila pista kay nagsirado sa ilang balay. Sus, nanirado na sila kay Sus di diya man kita tingin mo pay gutom na kasi nanti wa pa pati pamahot pati paniud to na hapit. Pagdali lagi diha, pagdali. Kay ingon biya ko nga akapita ingon sad mo nga unya karon. Ay mo rin listor? Ayo. Dito diretso. Sa baay kay basig ma. Bulabog noon nga naa na ta. I-try na mo diri kung makakaon ba mi, pero pag di mi makakaon diri, di wala tay mahimo. Ayo. Ayo. Ha? Uy motor? Ayo. Pamista me. Ayo. Ayo. Ayo, gigutom na ra ba mi? Wala kay di tao ganida. Ana mo? Sa. Nagana mo diya. Wa mi kakaon dito sa Pilmirong Balay. Adto mi dito maglahos mi. Naging magudsad si Iba nga maghapit kuno Dani. Kay kaila man ni Iba ni Dani nya kay wala may tao. Lahos mi dito sa ubos. Tuharang duha nagreklamo kay gutom na kuno kaayo. Kadugay magaligsa mo diya. Na. Gino ko may gasolina silang lang aw si Iba. Nangabuang ma siguro ni. Motor padaplin. Na. Agpas. Hi. Ngano ko masada gasolinahe kagahapon kay baw nga wa na diha? Gahapon ako pamilya. Ha? Naapon gahapon ko sila gahapon. Unya. Wala, punta sa gasolina. Ay, ko kay tanga pagpanagbo. Sagdi lang kay makakaon na lagi ta karon. Mahawa ay mamahawag tinood eh. Wala gani da. Wala di mamahawag kan dito. Pero nangapira ko kagani ha. May pa kana kape wala dito kape. Madali na. Agoy Ginoo ko. Kay nganong wa man gasolinahe daan. Wasa ko kahibaw nga wala nay gasolina kay kung kahibaw ko nga wala nay gasolina may pagipatubila na dito sa ilahan ni Itchang katong kuana namo wasingan daning motor. Tuara nagtulura ang duha. Okay ra, madara na pero okay ra, madara na kakaon lagi ta. Bomba. Muna kay wa man ka nagtan-aw kung napabay gasolina. Labon kay naay gasolina dato ila Itsang dito ta nagtubil unta. Kalimot kay na dahil kay mga tumang patat sipag wala kalimot ang sa usay. Wala mo si. Nah, muna kay Ti mga patat ako dito karon dali pa busog pud. Ato bang sa pagkaon karon dali pa busog. Gutom lagi pero dali pa ay busog. nga naman yun na lisod pud og magkauna ka nga busog na ka. So di ana mi diri nagpatubil na. Sige. Salamat. Gusto ko mga bata. Nuta sa sila. Si Uncle Jumil man na. Madam! Hi. Ha? Ay, dili na biday. Asa man ita karon? Aw sa imo day nga mamahaw tayo ni. Ha? Sa imo day na mamahaw tayo ni. Sino bitar sa imo day kanina? Wadi ha? Ya, tayo biya ka nga dito tayo ni ko kay mamahaw asa ta mamahaw. Ano na iba? Una mo kaw. Ano ba? Ito. Dala ba ito? Oh. Tawtan na mo asa ang balay lagunggong. Ilog ka nang listahan. Ha? Kapay naman ang nilin ka dito sa sulod. Nga naman ready eh. Dapat ikaw magpapalabay sa mga. Oo. Huwag kong manini ako. Anak din ko mag
Mamahaw nami. Dali na magkaon sa mga. Di ay humba. Di ay adobo. Ilang mo ba nila eh? Ha? Apritada man ang nakuan. Oh, apirada din siya di ay. Mamahaw. Mamahaw. Diara mamahaw. Hi guys. Dili si mami. Hi guys. Sige. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Sige. Hi guys. Nag-ingon siya, hi guys. Kamao ka na sila. Dali na. Hi guys. Oh, diara kao ng mga bulaos. Ay kabalaka kay natay ihawon karon do ka bu. Guys, gabalaw na ko. Kani ka ihon, akari sa litsunon. Suno. Man na kay tambok-tambok. May ning isa kay bahog ilok. Tulog ging kan. Duga. Kabalikan. Sing na gutuman na katay. Ay na joy. Man ako. Dai na mo ba? Ay Wala niya. kami, manan. Alat mo ba na dyan? Pamahaw. Kapulok Pamahaw, ibang niluto pamahaw. te. Mo pa na naluto sa mo lagi te. Kanila. Trabaho. Guys, manihapon Kita siya. Hapon na. Ay mamahaw di ay. Kamahaw na paniudto niya guys. Oh. Di tay palabi kaon kay ngano. Dagan man. Dagan balay karon among pamistahan kani mo ikaduhang balay. Sa pilmirong balay wala mi nakakaon. Karon nakakaon nami. Kaya dito pilmirong balay wala may tao. Dahil Ako sa kuha nga, pusa nila pasablay. Kani man sa nag-ingon. Kani man sa nag-ingon nga. Hapita. asa ka dito sa Dito yan Nistor. Nistor ba nga kuan? Uy, tawag. wala dito dataw naglabay ko. Nistor nga kuan kato igsuon ni kuan. Igsuon sa papa ni Nistor. Wala gyapon dito dai pero nagasto mo kasi lala. Wala dia tao. Uy, tawag ni. O yan. Ari namin salamat kayo. Uy, Madam Joy. Reply biya ha. Litson pa ni udto gina dapat reply pud ka. Na apa dungog masan ni siya. Gong tagaira gud ni siya gong oh. Saan ako digugong daan niya daw? Ago na mininyo anti. Pagkaon na. Humanak ka. Uy, Joy. Reply biya ha. Bantay bitaw ka. Ay lagi pakita sa ako di ka mag-reply dito ha. Bayari o buhay lamit. Oh, sige na. Oh na. Lawan sa ako. Ayaw ko sila pwede nang iuli ha. Walay bayad ang kilaw. Dili ka nang uglamihan, bayad ha. Kawin sa gani kami nga sa lami kay kon na. Buhay lami ha, kung dawaton. Tilaw na. Wala may bayad ang tilaw. 15 ya 15. Ini berdistis. Kaya puro gatas na lang. Okay, gatas. Worth of 1,000 ang gatas. Condensed, kebab, Nestle cream. Wow! Wala abri na daan. Abri mo na. Abri na daan. Ako martin na ikutin. Ada gunting deh gunting ya. Mana na ya? Tapos na kayo iuli. Dayaw ako na. Lari. Wala. Ingat sige. Wala lari. Wala. Iuli. Iuli. Lari dili. Kalimot mo yung nananaw, ngalan sa inyong bana, malintang. Na. Apa ko rin lagi? Ha? Rujuk naman pakai apa? Rujuk naman. Apa yang mana kalau mana? Sa bana, uy. Ayahay ka.
Na dito sa. Ha? Okay. Salamat kayo ginayo ha. Kay iuli na. Kung iuli sa bayad. Yung bayad wala ka ba? Ay, matutunan ka. Ha? Tungo sa kalami malimtan ang pangalan. Yawa ko no ilami agreklamo siya ko ilami. Malimtan yun yung pangalan niya. Dito ko tiko na. Ay, uyab. Ha? Ay, uyab. Ikaw pa. Ubag kayo. Wani uyab ya kay napulo ra ka buok. Kulang Nakalot mo nag-extend niya. Wala, nakalawat ni. Malita, puro web, Eh, salamat kayo. Paingon mi karon dito sa Kang Maring Inday kay gitawagan mi ni Maring Inday na ay kaon. Gikan mi dito sa Sugbong Kugon kay naa mi gi adto importante. So karon adto na ta, iba lang kay naa daw kaon dito. Si Maring Inday na ang bahala. Atak, guys. Atak na kay naay bambam. Tara na, guys. Kaon na, guys. Panihapon na, guys. Di ana mi diri sa ilahan ni Auntie Iba. Naada ni si Maring Inday, nag-vlog po sa si Maring Inday. Unya naay lechon. Di ara mga unta, mga on, di ay kanon, lechon, naay kamuti. Hoy. Bantay silang lang kay basig isulod niya sa pulsa. Unya di ay duha dani, dumot kay sila dani sa lamesa oh. Ato muna to sa lamisa lingkod ba? Pikas. May bangko dito. Ya, na, mga sanaw-sanaw. Auntie, kaon auntie. Sige, human ako. Ginaman mo sa ilutro sa ilahan ako na. Iyan na ni Maya Mia. Bakit labot na. Dito sa ilahan dito sa ko ay manang. Di. Ako gignan nga nangayo si Mami. Dana na ay ako. Para utara ta. Ni ara. Higup ko. Mana siya punta? Hoy, ano yan, Ngiri. Ha? Ikaw na kanina. Di na. Dili na di ka kanina. Ano sa likawan mi pahilis sa sadmi? Marila kanta ito. Mga ang taga. Lagi, rayon. Sound si Maring Inday oh. Drive. Oh. Ang pagkakamura niya. Ha? Lamisa ina niya. Kadagana ko. Punya lami kaya sa ano sa Papa si Joby nagdugang. Kamuti. lami kaya sa ano sa umba kasi. Tamis si Maring? Tamis nga, pan? Timpla? Lami siya. May daghan lamas. Mga ang taga. Grabe si Joby oh. Yahak pa niya oh. Ahak niya oh. Ahak mo. Tingin ko kamot sa atin. Kamot sa atin. Kamote? Ay pagpangkuhan niya iba ay lang kay. Te, ang plato dito te. Sa waiter ko dire. Dili ka rin tagi. Buang Joby oh. Puno untuk karon. Sa ko ga? Puno. Dangan na. Iyo na ako. Huy. Abusong mo dia. Tao. Karon na ni ah. Nas na ni. Wala ni ugma. Pagpalabi mo dia. Liwas sa baya. Wala na ba ni ugma? Gani. Gani lang lang. Kaon dia tanan. Pas mo tay kay wala Sa ni sa ugma. kapulo. Wa pa na po nindot yan. Manang sa wala dia. Punga may iba ah. Unsa? Naka-action na lang ko lang siya. Hindi ba kay kuan? Hindi ba tao?